Malindog pa rin. Ang mga pulong po, O Ginoo, magigulong ka sa iyong pagtuo, o kaganahan kami sa pagtuwan sa imong mahal na kasuhuran. Pagbasa gikan sa Santos Evangelio sumala ni San Lucas. Usa diya nag-adlaw ipapahulay. Naglakaw si Jesus agi sa kaubahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinunan naludlog magahuay sa trigo. Ug tapos nila kini kusog-kusuwa, ilang sa ilang mga kabot, ilang ikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo miingon, nganong nagbuhat man kamo niya niyang ginili sa atong balaod nga buhaton sa adlaw ipapahulay. Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios, mikuha sa pan nga ginalan ngadto sa Dios. Unya bikaon siya niini ug ang iyang mga kauban iya usab nga gihatagan sa pan. Apan gawas lamang sa mga pari, gilid-an ang tanan sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga minalat ngadto sa Dios. Unya si Jesus midugang pag-ingon, ang anak sa tao mao'y magbuot sa angay buhaton sa adlaw ipapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang lingkod sa mga Diyos, nahilok ako sa pamanadugan ang Ebanghelyo. Malindog pa rin. Kanan, nagatuwa ko sa Diyos na mahal makatagano sa Panginoon. Magbuhat sa langit o sa yuta. Huwag ang Kristo ay nakapugtong ibaw nato. Nagipinangko sa mga sa Espiritu Santo. Ganak ni Maria ng Kemi. Isakit sa Lord ng Bunso Sinato. Dilanggan sa Diyos sa mga tayong ilubo. Ikulat sa mga kanitan. Nagipulungan ka ng Panginoon. Isa ka sa langit na nalikot sa buhay Diyos sa kanan, nakakatahong sa kanan. Ginamit ko mabalik siya na pagkong sa mga buhay sa mga kanagay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Católica, sa kaaminan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga taga, sa paglalamaw sa lawas, kung sa kinabuhin tayo. Amen. O Diyos, lawahan sa kalangitan, na nagbuong ka nga kinahanglan magdimaya kami diha sa krus ni Kristo among Ginoo. Tungod kay pinaagi niini among Ginoo gilansag sa krus ug nabanhaw giluwasod kami nagasimba kami kang Kristo ang hari nga gibayaw sa krus tungod kanamo ug busa moingon kami. Luwasa kami pinagi sa imong krus o Ginoo, padung tumusbon.
Ginoong Kristo, gipadala ikaw manhi sa kalibutan, aron pangtanan nga motuo kanimo, maluwag, panalangini o pantay ang Santa Iglesia, ang among amahan si Santo Papa Francisco, si Jose among obispo, o ang tanang kaparian nga nag-alagad sa imong simbahan. Itugot ang kinabuhit walay katapusan. Kanamong tanan nga nangandoy pagtanaw sa imong naon, subak. Sa kami sinali sa Diyos o anak na hinigugma sa amahan, gipadala ikaw manhi sa kalibutan, dili aron paghukom, kundi aron pagluwas niini. Hayagi o agaka ang mga punuan sa kalibutan, lakip ang ilang mga ginsakpan, mataging pagtuo ang among tanang kaigsuonan, o daga sila unya sa katapusang adlaw sa pagpahimulos sa mga kalipay sa langit, o ba? Wasa amin na sa Diyos o Ginoo, imong habwa ang imong Diyos nung kaugalingon, o gisulog mo ang pagkaulipon, aron mahimo ka, nga sama ka namo, wala hinoon, sa sala, itugot na ang imong katawhan, magasunod sa panintingnan sa imong kamakaobsanon, kabami kami, aron magbuhat kanunay, sa imong kabubuton, diha sa pagpamunuan sa among mga katungdanan, ilabi na kayo sa paghigugma o pag-alagad sa among isig kainon, suba. Anak ko, way kinutubang amahan, mianhi ikaw aron pagpadilaag sa kalibutan sa imong gugma, o nangandoy ka, nga kining kalayo, musika pag-ayo, o mukayla, sa tibuot kalibutan, itugot nga mahanaw ang panagbahin sa katawhan sa among nasod, hiusaha kami, ika sa gugma, nga inigsoon, pinasikat sa pagbati, nga gikan sa imong kasing-kasing, suba. O Kristo among Ginoo, magila o magsangyaw unta ang tanan nga ikaw mao ang Ginoo ug manluluwas namo. Itugot ang among gipangayo kung daw supay man sa imong kabubuton o dawata diha sa imong himaya ang tanan nga midawat sa imong krus o paghimaya niini, suba. Magampo kita. O Diyos sa mga mahal, diya sa pagsugot ganito sa iyong pagpumadag, idawat sa kamatayon diya sa krus, alang sa kalawasan sa katawhan. Mag-ilaon na kami sa misteryo sa krus, dinhi sa yuta, aron madawat namo ang gasa sa kalawasan diya sa langit. Kini ang ipangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Maglingkod o tumawito ng awit sa pagkada. Pagdari ko sa Diyos,
Panginoon, nilubat akong Kristiyano dito sa simbahan. O sa mga kapila sa atong parokya o sa tibong kalutudan, nagkaroon tandaan at imusap usama sa ulugan sa pulo, magampong kita, tanan. Kung naging ito kamahal, naghandong kami sa buhay ni Kristo, imong anak, na nagluwas mo kamo. Naghandong kami sa kamatay ni Kristo, sa iyong mga banhaw, o sa iyong pagkayas, ang nasa langit. Nagpaabot kami sa iyong mayaw, pagkaling pag-usap, araw pagdalaganabo, ngadto sa iyong harian. Amen. O Santos Gamahan, ubang sa alam ni Kristo, na among igsuon, ikalan na mo ganimo, na among ibuot kinabuhi, kami mong itudluan, na bisan unsay among buhaton, sa ngalan ni Kristo, sa gayon din ang kapagampo, ikalan na mo, ang among inasyong buhaton, ang among paginabuhi, ang among pag-amuma, satag-satag sa kabanday, ang tanan ng kasakit o kalipay, ang among paghago o pagpahulay, ang among kadaugan o pagpakyasan, panalangin kini ang among hala, o bimuang ako, among sa iwan ini, kami makahuli kanimo, sa pagsantos o pagbago sa among kaugalingon o sa katilingban ni Kristohano, kini ang gipagayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Manindog pa Diyos. Karon magandang kita trabaho ang mga ito na makulong ang itundo sa atong panunubos. Agay mo ng iyong ngalan, umabot ka na mo ang iyong ginharian. Matungan ang iyong pagbuo, sa'yo maingon sa langit. Ang kalando na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karon adlaw. Upasaylo kami sa mga sala, maingon na nakapasaylo kami sa mga nakasala ka na. O Pili mo kami, ito yan sa panulan, inuno